Maayong buntag ninyong tanan. Ug welcome kaninyo nga ani karon ni tambong physically niining maong misa sa alas 8:30 sa buntag nining adlaw nga Domingo. Pangigsuon sa Jesus nahimong usa ka inila. Usa siya ka bantugan sa iyang panahon. Nahimo sang inila o bantugan sikat tungod sa iyang pagkamaayo nga muwali. Usa siya ka rabbi, usa siya ka teacher, usa siya ka magtutudlo. Hinungdan nga ang mga tao muapas gyud ug muadto kaniya aron sa pagpamati sa iyahang mga pagtudlo. Daghan sad mga igsuon ang magsunod-sunod kaniya tungod kay buot sila nga makasaksi, makakita sa mga milagro nga gibuhat sa Ginoo. Ang mga milagro sama pananglitan nga dunay bakol nga nakalakaw, dunay buta nga nakakita, usa ka amang nga nakasulti, usa ka tawo nga giwaan, apan naiuli sa iyang maayong pangisip ug sa iyang maayong panglawas. Ang hinungdan nga mga tao buot gyud nga mosunod kaniya tungod kay buot silang mamati ug makasinati sa mga buhat sa Ginoo. Mga igsuon, sa iyang panahon ni Jesus niadtong mga panahona, ang labing kanunay nga available nga pagkaon sa talad kan-anan sa mga Hudiyo mao gyud ang pan ug ang isda. Mao ni kanunay available naa sa ilang lamisa aron kanon pan ug ang isda. Sa atong higayon ron, sa atong panahon ron, unsa may kanunay nga naa sa atong lamisa? Bugas, rice, unsa pa? Sardinas, kay naaman ta sa quarantine. Sa mga Hudiyo, isda gyud na og pan. Sa Ebanghelyo mga igsuon, ang setting mao ang usa ka dapit nga awaaw. Unsa man ang dapit nga awaaw? A deserted place. Buti pasabot awaaw, mingaw, way tao nga mga nagpuyo. Apan si Jesus miadto didto. Usa gani kadapit nga awaaw, wa gani nay tao, pasabot ni ana wa say namaligya. Kay kinsa may mamaligya kun way taong mamalit. Mao ni setting mga igsuon. Ang mga tao niadto niya, niapas niya. Apan pagkahapon ni ana, hinungdan nga ang mga tinun-an nakakita sa panginahanglan, mingon sila, ingna ang mga tao Ginoo nga paadtua sila sa mga kasikbit nga balangay aron sa pagpamalit o pagkaon. Mga igsuon, si Jesus naluoy sa mga tao. Practically, it was not just a pity for their impending hunger for food, but it is rather their spiritual hunger. Ang gikaluyan sa Ginoo kanila nga sila walay makaon. Gigutom ang maong mga tao. Apan ang labing gikaluyan sa Ginoo sa mga tao
nga sila uhaw sa mga espirituhanong butang. Mangutana lang ko ninyo, when was the last time mo nga nakapangalawat? When was the last time mo nakasimba? Nakasod yun og simbahan? Maybe the last time, it was the other month, June 1 to June 15. Katubang General Community Quarantine, GCQ Season 1. Kay kiniron Season 2 man eh. Mayon tag Y Season 3. Mga igsuon, let me remind each and every one of us, it is not only hunger for physical food, but it should be also hunger for spiritual food. Mga igsuon, tungod ni ining maong hitabo, dinhi nahitabo ang usa ka milagro sa pagpakaon sa 5,000 ka mga tao. Ginamit lamang ang 5 ka pan ug 2 ka isda. Giunsa man pagkahitabo mga igsuon nga nakakaon ang 5,000 ka tawo. Way labot ganing mga bata o mga babay, ginamit lang sa 5 ka isda, 5 ka pan ug 2 ka isda. Dili ba matawag ni nato nga imposible? Usa ka katingalahan nga hitabo, usa ni kadakong milagro, giunsa man pagkahitabo. How come mga igsuon? Niadtong panahon na, kung ikaw usa ka teacher, usa ka magtutudlo, ikaw gipakanon sa imong mga tinunan. Ang mga pupils, ang mga estudyante, mao ginay mo pakaon sa ilang teacher. Nainumdum ko kaniadto sa elementary pa ko. Nauso man to kaniadto nga inighuman sa school year before recognition, mag-meeting dayon ang mga ginikanan, mitingon sa maestra. Unya sa una padadon mig pagkaon labi na kanang manok bitaw. Wa naman na ron, no? Pero kaniadto na ama na katubang inig recognition ba nga first honor, second honor, most honorable mention, ana bitaw. Unya ang uso pa sa una dili pa nang kuan, dili pa tong medal, tagsar ka ng medal, ang gamiton katupang ribbon, mga imprintahan. Unya mag-meeting dayon ang mga maestra. Labi na ang advisor, ipatawag ang mga ginikanan. Kinsa pa to mga naunor mo pa'y paamuton. Unya padadong pamigmanok sa una. Unya kay si mama di man makadag manok, kay wa mami kwarta, ay second ra gyud in town ko, ang na first katong nakadag manok. Mga igsuon, mao ni say sitwasyon nga ang teacher mo'y pakanon sa mga estudyante. Pero tanawa, mingon ang Ginoo sa Ebanghelyo, dili sila kinahanglan nga manglakaw pa, apan kamo mismo ang magpakaon kanila. Ang Ginoo mismo mga igsuon, mao'y nagpakaon kanila. Unsa may giingon sa Salmo Responsorio nga giawit ganina, nga ang kamot sa Ginoo mao'y nagpakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan natong gikinahanglan. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagpakaon nato. Dilita angay unta nga malimot ni ana. Kung doon na tayo gitawag og physical hunger, mas labaw gid untang atong pahigmugatan nga doon na tayo spiritual hunger. May untag, may mata ang atong mga pangagamahanan, ilabi na pangagamahanan sa gobyerno nato karon. Ilabi na ni ining bag-o bitaw nga executive order dinhi sa Cebu City
gipagawas sa ato ang Kalahurong Mayor Edgardo Labella, kabahin ni ining quarantine pass sa adlaw nga Domingo, nga dili ta pwedeng makagawas kay tungod adlaw Domingo. Di ba naana sa EO? Naana sa executive order nga MWF kadtong mga ending nga katubang atong quarantine pass ba nga murag death certificate dako kayo. Only in Cebu. Dako kayo to siya nga kanang quarantine pass nga mura sa death certificate bitaw gidakon. Nga ang ending sa imo ang numero is kung add gani MWF, kung even gani Martes, Huwebes ug Sabado. Unyag adlaw Domingo, unya bisa pagsisikyuta, unya di ta pwedeng mo gawas. Usaw na to pagsimba. Dili ba ka pwede mga igsuon nga ang odd number makagawas alas 6 sa buntag ngadto sa alas 12. Unya ang even number alas 12 uno sa udto ngadto sa alas 6 gabi. Di ba ka na pwede, no? Sa kung tanaw mga igsuon, mugawas man ganitag mo palitag pagkaon, labaw nga mugawas sa simbahan, mo tag simbahan aron sa ta mga lawat. O man na. Pero murag wa magina mahuna-hunain nila. Murag wa gina makita. Murag ang gitan-aw nato mga igsoon is more on the physical aspect of the person. But asa man ang gitawag natog spiritual aspect? Nga ang Ginoo mga igsoon, yes, nangadto ang mga tao. Buot silang mamaayo, buot silang makabati sa iyahang mga pulong. Apan wa gyud sila palakta sa Ginoo hangtod nga wa sila makakaon. Inig-anhi baya ninyo sa misa, dili baya ang pari may inyong pakanon. Ang Ginoo nga girepresentaan sa pari sa misa mao'y nagpakaon kaninyo. Lawas ni Kristo. Amen. Mga igsuon, butla na itong hinumduman nga ang focus ni ining mong ebanghelyo karon dili lang baya ang pag-multiply o ang pagdaghan sa pagkaon tungod ni ining maong milagro sa pagpakaon sa 5,000 ka mga tao o giunsa. Dili baya to siya matawag na to nga magic nga doon na 5 ka pan 2 ka isda nagampo ang Ginoo din kalit lang tong nanaghan. Dili adto ang nahitabo mga igsuon. Apan pinaagi ni adto gipadayag ang dakong gugmas sa Dios sa iyang katawhan. Ayaw kalimot nga tungod sa pagpaambit nahitabo mga igsuon ang milagro. Si Jesus nangutana, unsa may anaa kaninyo? Unsay naa ninyo? Buot huna-hunaon mga igsuon, dili baya gyud ta kahutdan. Bisan unsa nato kapobre, doon na gyud tay matunol. Karon reklamo ta nga lisod kaayo, pero napabaya gyapon tay gikaon. Ayaw kong iignawa na gyud may bugas sa inyo. Di ba nakadawat man mo? Ha? Ayaw kong igna, wa na gyud mo hinipusan. Tingali lisod, dili inana sama sa una. Apan doon na pagyoy nahabilin. Dili ta kahutdan mga igsuon. Naagid tay ikahatag. Doon na gyud tay ika-share. Doon na gyud tay ikapaambit. Diabi tayo sugilanon kani adto sa kinabuhi ni Cardinal Julio Rosales. Si Cardinal Julio Rosales mao ang first cardinal sa Archdiocese of Cebu nga gipulihan ni Cardinal Vidal. Usa kay gayon ni ana mga igsuon, dili pa ko pari, nakabisita ko sa
museum sa cathedral, facing the cathedral, right side kanang old building diha sa taas. Dito sa taas, doon ay mga memorabilia, doon ay mga gipang display nga mga karaang mga butang. Ug diha sold sa istante, glass nga kuano nga box. Doon ay gibutang dito, ay dudtog naa pa ba na karon usa ka karaan kayo nga 25 centavos. Mas karaan pa atong kaba-kaba bitaw nga 25 kay numdum pa mo adto. Katubang 25 nga gamitog taxi, gamitog hantak, kato ang color niya mura bitaw sama na pagka silver ba to kana murag dirty white. Hinumdum pa mo no, kini mga karaan kay hinumdum gini. Mo na gibutang dito mga igsuon. Nangutana ko sa attendant, nangutana ko sa guide or dito nga tao. Unsay significance nganong naaman ning 25 centavos, nganong gibutang magyuni sa dinhi sa estante, nganong gibutang magyuni sa dinhi, unsa man day istorya niini? Ang istorya diay ni adto mga igsuon na one time si Cardinal Julio Rosales mihimo siyang pastoral visit. Unsa man ang pastoral visit? Ang usa ka obispo mobisita sa mga parokya, ilabi na nga tos mga lagyong parokya sa probinsya. Dito kuno si Cardinal Rosales, unya dayon niyang uli mga igsuon, pag dayon niyang pauli sakay sa iyang sakyanan kay uli na nga rin sa syudad, diha kuno'y tiguang babae nga nagdagan. Ug mihatag niya sa 25 centavos. Mingon kuno ang tiguang kardinal, akong pabaon nimo. Mamanay kasagarang term sa mga ginikanan, no? Pabawnan ang mga anak. Kardinal, ako ning pabaon nimo. Ningon kuno si Kardinal nga, ayaw lang ko tagaya na nay. Kaysa yung una-una, mas nakinahanglan ang maong tiguang kay ubri siguro dagway. So karon mga igsuon, mingon kuno tiguang, Kardinal, dawata lang ni, kay kinasing-kasing manin akong paghatag. Ang storya mga igsuon, nga bisan siyang kawadon, bisan siyang kalisod, mihatag gihapon ug mipaambit gihapon siya. Ang punto dili na sa kadako o kadagahan nga anaa kanato. Ang punto nga makamautang muhatag, makamautang mo paambit, mag-unsa man kung dato ka, apan dawan ug hakog pa ka sa tanang nangamatay. Magunsa man ang imong kadato, apan di ka kay bang muhatag, mangilog bagyog ka. Diha bitay kausa mga igsuon, dikon pa ko dito ko na-assign sa dito ko sa Mabolo, no? Mabolo nga parokya, St. Joseph. Niya kanang Mabulo usama na sa mga dagkong parokya, dato nga parokya dinhi sa syudad sa Cebu. Unya kanang dapita kung wa ko masayop, mao gyud ay kasagaran agianan sa mga sakyanan nga magpa-blessing. Kay dali ra lagi. Kay along the way ra. Unya kay ako may dikon, ako may tig-blessing sa mga sakyanan. Karon mga igsuon, diay nituktok nako kay mag-blessing og sakyanan. Unya Fortuner. Mapatoy pag-uso panahon na ang Fortuner. Nya kini laging tawhanon kay nga unahuna, taw rasad ko nga usahay natay mga biases nga kung unahuna nga basta Fortuner gani, dato gani, dako gyud nagihatag. Kay magpa-blessing lagi mga igsuon. At tuod man, dali agin ako naka-blessing mga igsuon. Ang sakyanan, dadon padong nga to sa dapitan, padong nga to sa Buanga. Hitabo mga igsuon, blessing dahin ko. Pag humana kong blessing, gitagaan kong sobre. Pag suod na ko sa kwarto, akong gitanaw. Sus mga igsuon, pagtanaw na ko sa sobre, kay dato lagi nagtukog dako. Pag abli na ko mga igsuon, wabito na isud. Kung haskang di malasa. Karon, pag alabay pila ka minuto, nanasay nanoktok, Reverend, nanoktok ang sakristan. Kung sa man, sa naay blessing, Reverend.
Ya kini laging lain natong gibati, ngutana tag unsa may blessingan. Ngutana na ta, unsa may blessingan. Ingon dayon, multicab reverend. Iko matay multicab. Squintar ni. Matay multicab. Kana bitang bias bitan nato nga tawhanon ba? Karon kapoy kay iilis utana mga igsoon. Kapoy kay igawas. Karon blessing ko halos di gud mo sidlit ang bindita gud. Blessing ko mga igsoon, blessing ko. Dawat ko sige hatag nga sobre pag abot na ko sa kwarto, tang kugangan ako mga igsoon, na-shock yun ko. Kay pag-abli na ko ang sud sa sobre, multicab akong gibilisingan, pero ang sud sa sobre 5,000. Kay ingon gud ko, wa pay laing multicab diha. Pinaagi niya itong mga kasinatian mga igsoon na kaingon ko nga dili day sukdanan kung unsay dagway sa tao, dili day sukdanan kung unsay naa niya, bisag dato pa na siya. Ang sukdanan day mga igsoon mao gid ang kasing-kasing sa tao. Ang kasing-kasing sa tao, even how little you have, when shared, it multiplies. Ang hagit ron mga igsoon, try to make a difference in your life. Do something good and it will multiply. Bisan unsa na sa kagamay mga igsoon, kung buhato na siya sa kanasing-kasing, kana mudaghan. Ayaw kalimot mga igsuon karong Domingo Domingo ni Saint John Mary Vianney. Karong Domingo gitawag ni og Domingo adlaw sa mga parish priest. So adlaw ro namo mga padre kura karong adlaw. Kung wa mo malimot, mao sa niyang adlaw din nahimo mo niya ato mga nilabayng mga tuig kadto bitawng salamat padre. Mao ni sa mga panahon na mga igsuon og tangkod karong adlaw, mao sa to ang katapusang misa uban ninyo ni Padre Benji Herrera last year. Tungod kay karong August 6 mo 1 year naman sad ko pag-abot nako dinhi sa parokya. Ako ning gisgutan mga igsuon tungod kay dili unta ta malimot bitaw nga bisan unsa nato kayano, bisan unsa nato ka simple, bisan unsa ka jutay sa atong mga mabuhat o unsa atong mahatag nga gamay, kini mga igsuon pakadak-an ginis Ginoo. Ngano man labi na kon kini imong gibuhat sa kanising-kasing gayon. As I said, even how little you have, when it is shared, it multiplies. Ang kamot sa Ginoo mo'y nagpakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan natong gikinahanglan. Amen.